Kani nga time is napaday ko sa bukid ani, so inana ka nindot ang bukid ba. Kay kung gusto ka mukaon og presko nga butong, so makakuha dayon ka kung kabalo ka mo kat-kat hoy. Pero ayaw biya mo pagdahom ha nga kabalo ko mo kat-kat please lang. Kani nga time is niadto akong papa sa mong bukid, dayon nagkuha sila og butong, unang gidalaan ko nila og butong duha ka buok. Kay lagi kung butong lang or lobi lang imuhusgutan diri sa mong bukid hasta yung daghana please lang. Kaso lang diri sa bukid is distansya jud ug gamay ang amo ang kalubian ug diri sa mo ang balay. Mao nang dili kay kumuagto dito sa mong kalubian kay lagi hangakon kay kumarakog mamatay ba. Mao nang talagsa ra jud kay kumuagto sa mo ang kalubian please lang. Kay kung naay time nga dili ko tapulan or napoy time nga daghan kay may mga tumo nang makaagto ko dito sa mong kalubian. Ug kani bitaw nga butong guys no, grabe jud siya katamis ug sabaw kay lagi init man kaayo. Kay basta manggo daw ting init, ang butong po daw or ang tubig sa butong is grabe pud katamis marag Sprite ba. Ug bag-usad kay siyang kuha mo ng presko kayo lami kay tanan ang iyang tubig. Muna pag makauli ko sa bukid is kailangan jud ko makakaon ko og butong diri sa mo ang bukid ba. Kay para dili gansi ang ako ang pag-uli diri sa bukid kay lagi nakakaon ko og lami nga butong.